Adlaw mga adas, ang atong tutorial karon unsaon nato paghimo og in-screen o ganang card sa atong mga videos para usa sa ni siya without you knowing it, usa sa ni siya magdaog views o mag-contribute o mga watch time sa atong mga videos kay basig na ay ganahan sa atong mga video. So atong buhaton mo arita sa atong profile, pilion ni natong studio beta. After ana, wita, then i-click nato ang videos. So far na human ako sa uban nga kuan, actually nanani ang akong kuan for the sake sa atong tutorial karon, akong i-demonstrate ani karon. So ngarita for example kani nga video akong ikuan, i-click ang title. After ana niya, ngari ka sa cards kani. Cards, i-click na nimo. Then naghimo ko og mga playlist sa akong mga videos para at least inibutang nako siya sa card, nindot siya or daghan siya mga options nga makita or daghang makita nga videos in that category. So atong buhaton karon ngaritas add cart, create, then instead nga video, pwede ra sa video inyong i unsa ni pilion. Pero kung naa mo'y playlist, I recommend playlist kay at least daghan siyang makita. So panalitan i-assign ko nun siyang tanan, i-click lang na nako, then balik ko dito, create, playlist na sad ko, sunod kani murag na ni nako na add na ni nako. Then sunod add na sad ko, create, playlist, kanina sad hantun ma-add ko na tanan. So sunod create kani, sunod murag limit ra siya mga 5. So karon na tay 5 ka buok playlist. Ang kuan karon unsaon nato pagbutang kaning mga playlist or kaning video nga usa sa diri nga exact time kanu sa siya mo display. So imo na nang i-click kani siya, makita ini position ninyo sa cursor dire makita nga naay name sa playlist. So i-move, i-drag down asa na ninyo pag ibutang ana example diha. Then kanina sad kut-kut liluan so panalitan diha na ko ibutang. Sunod tutorials diri nako sa 7, then sa travels diri ron dapita ug sa good deeds panang diha. Then kaning challenges kay mao man ni so far murag um, interactive kay sa among mga viewers. So akong buhaton, i-drag ko ni siya padung diri sa 2 minutes. Nganong 2 minutes akong gipili? Kay tungod ang base sa among analytics aning among kuan, ang audience retention or ang audience na mo stick siya up to 2 minutes and 30 seconds. So, before mawagtang ang among audience, akong ibutang diri ang average niya dapat tan-awon jud nato atong analytics. So, akong gibutang diri ang among kuan kay at least naami engagement na nami gisuggest nga video para sa sunod if ever before sila muhawa na sila makita nga kuan. Then sunod kani pwede na nimo i-position kuan lang nindot lang nga interval ana aron di lang sa kayo masabukan ang atong mga audience kay naam sa uban mo full og view sa atong mga videos so ingon ana nindot lang og interval then ini kahuman mo automatic save ni siya return ka sa unsa ni YouTube Studio pwede ra sagi mo ni siyang i-close kay wala na siya gamit so sunod ngarita sa end screen click na nimo ni kahuman mao ni makita sa end screen atong i-demo hagi unsa nato pagkuha ngarira ka create mao ni I recommend kaning duha 1 2 most recent best view for viewers kaning duha inyong ikuan og pero depende gyapon na ninyo og subscribe so mao na ni siya ang akong ikuan best for viewer
most recent. So ang akong buhaton, ang most recent diri na ko ibutang nga side sa left side kay aron dali pag-click sa mutan-aw. Then kani siya diri nako itunga kay na ako'y nakita nga nindot nga option ani o kani sa una diri nako i-assign ang best for viewers, which is dili siya recommended kay layo sa pag-click. So mas maayo diri. So mas maayo ana ang position diri siya sa right side, at least dali pag-click puro sila na as ubos. Mao na siya so far akong gustong strategy nga buhaton, or depende ra gid na ninyo asa ninyo dapita ibutang ang inyong mga kuan. Then after ana na position ninyo tarong, i-click ang save. So mao ni mga adas kani siya, although wala gyud siya assurance, ana close na nato. Wala siya assurance nga mo rank mo largo ani or mo hit ni largo sa inyong mga kuan. I-check na to ha yung ni work ba. Um wala ni siya assurance nga mo largo og kuan sa um, inyong views, pero dako kay siya ni siya possibility nga makakuan sa inyong mga viewers. Ako ikuan lang sa i-check na to ang katong sa 2 minutes nga part. Oh, i-check na to mo gawas ba diri ang kuan. So see, ni gawas ang katong suggested. So that's the time mo gawas ang suggested nato o katong ang end screen ato sang kuanon. Asa to dapita. Kalimot ko unsay exact time ang niya atong iko ano. Ato diri dapit sa tumoy na. O sige kani. Ubos na siya ang atong mga kuan. So dali ra kay pag-click. If ever na kay mga prospect nga viewers, i-click na siya, click. So kaysa nga ris mabaw, maglisod na labi nagkuan, tapulan or unsa. So mao na siya. So I hope na amoy nakatunan mga adas. Then salamat kaayo sa pag-view sa among videos kanunay. Daghang salamat. Bye for now. Until sa sunod natong tutorial.